Maayong buntag mga higala. Ana na sa to sa ang atong programa. Gitaytulan kinig ang pamilya. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sumala sa iyang dagway. Ug gipanalanginahan niya sila. Mingon ang Dios, panganak kamong daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat. Ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Sa Genesis chapter 1 verse 27-28. Ng number 1, ang plano sa Diyos para sa pamilya. Ang kaminyoon, plano sa Diyos. Bisan og andam na sa Diyos ang puy-anan sa mag-asawa o sa ilang mga liwat, o bisan gihuna-huna sa Ginoo ang tanan para sa kalipay nga mulungtad kanato. Aduna lamay usa ka bahin kung diin dili manghilabot ang Ginoo kanato. Mao kini ang tawhanong kabubuton nga iyang gibutang sa matag tawo sa kalibutan. Ang kalipay sa mag-asawa nagadepende sa ilang masunuron sa pulong sa Dios. Ang kahadlok sa Dios mao ang sugod sa kaalam. Take note ha. Ang pagkahadlok daw sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Importante nga masabtan nato nga gusto sa Dios na mabalik sa iyang original nga plano sa matag kaminyoon ug matag pamilya. Parte sa iyang plano mao nga ang atong pasapot kinahanglan haom sa langit nun nga katuyuan nga mao ang pagpuyo nga epektibo nga relasyon diha sa atong panimalay. Kumusta man ang atong pamilya? Kung nakasinati ka o dili maayo nga mga bahin kana pag matured lang sa imuha, nahugtag yun ang imong bakos, isip usa ka minyo, isip usa ka epektibo nga kaminyoon nga gitawag siya ingon ba nga sa matag panimalay kinahanglan na ilaw ng tahanan ng inahan. Halo, mga inahan, ilaw ng tahanan. Kung aduna may ibato, di malikayan no. Kung aduna may ibato sa mga tao kanimo, ligo na lang yun ang imong pundasyon sa imong pagkigrelasyon ngadto sa Ginoo. Kay kung ang ibato kanimo isip ilaw ng tahanan na ang kaaway ba muhasmag og kalit sa imong kinabuhi, kana pag-purify lang kanimo kanako nga bisan wala nimo buhata ang mga butang na ilang gipa ilang gipa iral ba nga imong ginabuhat bisan wala nimo nabuhat. Kinahanglan gid tuaw na to sa Ginoo nga manatili gyapon ang healthy nga pamilya. Kung ano na may pasangil kanimo sa ilaw ng tahanan, cry out sa Ginoo. Ilabi na ipasangil kanimo bisan wala nimo mabuhat. Dunay Ginoo nagtanaw. Hello, kana bang
ilaw ng tahanan, mga misis, adunay ipana ang yawa nga nagsiga, basin wala nimo nabuhat. Pero murag itukmod ka ba nga gibuhat gid na nimo, bisin wala. Na may Ginoo nagtanaw, no? At least man lang dili ka mobalos sa mga tao nga nagpasingahan ka nimo, basin wala nimo mabuhat. Muna mo cry out adel sa Ginoo nga ang Ginoo bitaw gibutang-butangan man siya, ginganlan pa siya buwang-buwang, ginganlan pa siya nayapag mo, pero ato lang yun nga dinumduman ka. Kinalaglig-unon kita sa Ginoo, magpalig-on lang kita sa Ginoo, magpalig-on lang kita sa Ginoo, kay pahamtang ka nimo nga basta wala kay gibuhat nga dautan, isip sa kailaw ng tahanan. Ito siya ingon nga multar ba gid na ang tinuod, no? Nga wala kay gibuhat nga para makapaulaw sa pamilya. So ana lang kupot, magpakupot lang kita sa Ginoo, kay multar man na ang tinuod. Kung wala man kayo hustisya ni kalibutan adto sa Ginoo, tugaan ka hustisya sa tanan. At least kung adunay ipasingahan nimo, mawala nimo nabuhat, isip ilaw ng tahanan. Pasalamatan kaya po nato ang Ginoo niya na ano man, tibay ng loob ba. Ano lang, bisan o wala tayo buhat ng pagpagkaulaw sa pamilya niya, pero ipamudmud ba sa yawa kanimo ana kay gibuhat bisin wala. Ato lang po pasalamatan sa Ginoo ang tanan o sa mga tao nga magbutang-butang bitaw kanato, kay manubag raman sila sa Ginoo niya na ug tan-awa ang iyang kinabuhi. Kung siya ba ang naga-istorya niini, makaingon ta nga kumusta ang iyang life. Isip usa ka tao nga nanginabuhi ning kalibutan na, kumusta ba siya? Kanang mga tao na pasingahan kanimo nga aduna kay gibuhat pagmuling sa dungog, isip usa ka diya sa kami yun bidawi kana ng istorya, tanawa ang iyang kinabuhi kung maayo ba ang iyang dagan sa kinabuhi. Kung sa imong tanaw dili gani maayo ang dagan sa iyang kinabuhi, kana nagpasabot lang na ba nga wala ba kani siya ng damay lang, wala ba kani siya kana bang wala ba kani siya ba nga nang daot lang para mapahiran ang imong nga imahin nga tarong ka ba ilaw ng tahanan. Pasalamatan niya po nato ang Ginoo niya na kay nag-ingon ba na love your enemy. So ana ni mo na makita ang tugon sa Diyos, love your enemy. Hello, daingan re ang Diyos letter A, ang Diyos ang nagpasimug na sa kaminyoon. Genesis 2 verse 18, Malakay 2 verse 15. Ang kaminyoon dili ideya sa tao, langit non kini nga ideya gihimo sa Ginoo ang tao
nga adunay kapasidad nga maubati o pagusto sa iyang atbang nga sikso, opposite sex ba, lalaki o babae. So ang babae na maibog sa lalaki, ang lalaki sa maibog sa babae. So wala gyud wala gyud gibutang dire tumboy o bayot. Sila na nagmugna na pero Ginoo ang buhat sa Ginoo, lalaki ug babae. Letter B, giusa sila sa Dios sa kaminyoon. Ang kinatibukan sa panalangin moabot dili sa mga tao nga nag-inaw sara nga single kun dili sa mga minyo. Gipanalanginan sa Dios ang mag-asawa nga ang matag usa adunay pareha nga responsibilidad. Kung ang mag-asawa adunay pagkayusa, tulo ka panalangin ang madawat nila. Number 1, pagkamabungahon, fruitfulness, pagpadaghan, multiplication, ang mga anak resulta sa panagtinabangay. Sa samang pamaagya ang abundansya nga bunga sa ministeryo, makita kung magtinabangay ang mag-asawa. Lordship, ang mag-asawa nga nagkahiusa inubanan sa pulong sa Ginoo, mahimong gamhanan. No? Wala ka kasala sa imong bana, kapud bana wala ka kasala sa imong asawa. Pero kung ang bana nakasala sa asawa, manubag siya sa Ginoo. Kung asawa nakasala sa bana, manubag po siya sa Ginoo. Remember, kung ikaw wala ka nagbuhat sa ingon, nagitumuan ang istorya, nga murag ipamudmud ba sa imo ba nga nakaigibuhat nga dautan, cry out lang na sa Ginoo. Kaya ang Ginoo rin may mo fight niya ng tanan. Amen. Kaya makita mo po sa kinabuhi kung unsa. Letter C, ang mga mando sa Diyos na kinahanglan sunod. Genesis 2 verse 15 to 25. Ang laki kinahanglan mao ang moprotektar o maningkamot para mabuhi ang pamilya. So ang lalaki may moprotektar mabuhi ang pamilya. 16-17, kinahanglan mosunod kita sa Dios. Kinahanglan kita mga lagat tao Ginoo. 18, panag-uban. Kinahanglan atong panag-uban sa atong gipirmahan, no? Dahil dito aspa. Ang lalaki, 19, lalaki mao ang magtino sa desisyon, sa destinasyon sa iyang panimalay, pamilya. 22-23, gikan sa duha mahimo usa. So, magtiayo, no? Kung nakasal na, mahimo nang usa diya sa Ginoo. 24, maprotektar sa pagkasuod. So atong moprotektaran sa atang kasuod sa atong usa isip pa sa makamagdayon. Di man jud ingon mahimo nga perfect, pero atong panindigan na aduna tay pamilya. Mapabadlong isa ayo po tugbangi. Ano. Ang lalaki mao ang magtino sa destinasyon sa iyang pamilya, gikan sa duha may muusa pagprotektar sa pagkasuod. So kinahanglan na atong protektar atong pagkasuod sa atong banag o kita asawa. Abre ang matag-usa, transparent. So, no? Ang importansya sa pamilya, lig-on nga kaminyoon, ang tao nga gusto magtukod og dako nga turi nga gitawag og kaminyoon, kinahanglan ila usang tan-awon kung makasong kakod o makapadayon ba sila hangtod sa katapusan. Lucas 14:27-30. Ang kaminyoon usa sa mga pinakaanindot nga panalangin gikan sa Ginoo. 11 na kung imong masabtan nga ang panalangin sa Ginoo makalipay o dili makahatag og kasakit ni kasubo. No?
panalangin sa Ginoo makalipay dili makasubo. Mga anak, Salmo 127 verse 3 to 5. Ang mga anak panunod nga ihatag sa Dios. Kung ang mag-asawa mamatay nga walay anak, ang iyang panimalay wala gyapon matukod. Take note ha. Kung usa ka minyo na wala pa anak, wala pa siya natukod sa usa ka panimalay. Wala gyapon. Letter C, ang napalanginan nga pamilya, Salmo 128 verse 3. Ang paras maong kalipay ug ang pagkamabungahon. Ang mga anak na isama sa olibo nga tanom. Ang olibo nagarepresenta o gahom gikan sa Ginoo. Mamaoy nagapalig-on sa pamilya aron maatubang ang tanan. Suma na siya ang mga anak mo. Pero ang uban wala nila sabti manamubuhat sila makrimen. Uban wala masabti manamubuhat sila gilimayo. O sila kasabot makulong sa Ginoo ang kinatinuan, kinatibukan sa atong pagsunod sa Ginoo. Letter G, conjugal love, Efeso 5 verse 28. Taas kayo ang standard sa Ginoo bahin sa usa ka lalaki. Higugmaa ang imong asawa sama sa gugma ni Kristo sa iglesia nga nagkasakripisyo siya. Ang gugma sa kaminyoon kinahanglan mapakaon sa matag adlaw og mga pulong o maayo nga batasan. Kinahanglan nga komitado ang mag-asawa nga dili maputol o mamatay ang gugma sa matag usa. So dili gud angay nga magsige na nagpabadlong ang bana or dili gud angay nga magsige pabadlong ang asawa. Kinahanglan adunay pagrespeto isa sa usa. O likayan yun nga mabugnaw. Take note ha, mas daghan baya ang bati kaysa maayo. Pero huna-una agyod sa inyong managtiayon. Huna-una agyod na ang mga nindot mga moment ninyo mo huna-una sa panahon matag usa adunay kasipyatan tanawa unsa ang mga maayo nga manabuhat sa imong isip kamagtiayon ba ayaw na ayang sayop. Hello, ayaw balik-balik ka kung nakasayop siya anong pasayloon mo siya kaya ang gugma nagtabon sa kapitan ng mga sala. Like Jesus Christ, bisan usa kita ka makasasala, pero iya kita nga ginahigugma. Pero wala nagpasabot nga mapabiling ta diya sa sala. Muahon kita gikan sa sala. Muhaw hasta niya napita ba? Dili ta mapabiling nga talunan. Okay. Letter E, ang pagka-leader sa babae. Tito 2 verse 4. Ang mga babae ginadasig nga moapil sa ministeryo o mapansay trabahoon sa Ginoo aron makatudlo usab sa ubang kababayenan. Kinahanglan nga higumaon sa asawa ang iyang bana ug ang iyang mga anak. So kung tinuod kita nga nahigugma sa atong pamilya, dili na to mapasakitan, dili na to himuon nga rason na ikasipyatan, walay perfect, pero hunaw-hunaw na to ang nindot kay daghan ra ba ang bati kaysa nindot. Isip usa ka magtiayon. Hello, sa mga panahon